Guys, mao jud ni ganang bunta guys aning kakay jud Kuya Renz kay para magkuwag saging kay ibayad sa barangay clearance kay maning kakay lagi taon dyan na ning kakay jud kuan ang time para sa awang barangay clearance sa paning kakay jud kay nakita kog paagi unsaon ni pag bagli ning sagingan karang paning kakay jud na kay lagi wat kwarta guys kay ugma namang good guys aga nang naay atong national ID mo ning kakay jud ko og kuha sa saging para ibayad. Ala, dyan nangita ko pag nakaling time guys. Hindi man matangtang man ang kitangtang ang lisida ka adyon manang unsa awen ha manag ano nang kitod unja pagkataon nat adyon ki ayo dyan nagtujo ko nang saon pagturang itudtod na ontod karaga dyan guys sa tangtang ra punon si Japon karing paning kaka dyan na guys mao ni kuan ni alas 5 kapin siguro ni kabuntagan nga nagawa kong saging kay maning kakay lagi ta guys kay umutay ka bayad utay kwarta kay mabangutang-utang tag utay kwarta bayad mo na si Ja. So hello guys, maadjong buntag na pod. So karon guys murag grabe ra jud guys maning kakay ta karon karang adlaw kay kun di ta maning kakay guys mabud tay mahimo mao nang maning kakay ta karong adlaw kay arong kay karon guys before ta magkuanday kay makalimot man pod ko. So karon is pizza sarang pizza 12 inja adlaw sa sarang adlaw Lunes inja karon guys mo adto ta og barangay hall kay magkuha og barangay clearance lagi kay gahapon guys niadto ag kagawad nga nalipay pug ko guys kay niadtog mga kagawad gahapon sa everybody nga niingon nga 18 to 20 ugma is makuha nag national ID. So nalipay pug ko guys kay kana laging kuan na ay importante sa kinabuhi ang national ID kay ang national ID jud guys is importante jud nato kay mo na ibalabala bisan asan ta makabagabangga makamatay-matay mo na importante ng national ID kay national from the word national na. So karon mo atutag barangay hall nja ingos ate is alas 8 man kuno magsugod or mag-open. So murag maghuwat ra to siguro unja karon guys moagi ko sila nato adventure kay laging wat kwarta guys sa manitag sa gatos lang pod kay. So hello guys, welcome back. Murag muiko pod. So ana lang to dari guys kay murag landag pod murag maklaro pod to dari guys dako daari sa gym sa Bulilis. So karong adlaw is kuan magkulo tag barangay clearance kay maning kakay ta karon kay sadyang pud kaadyo og opportunity nga ang national ID kay bisag man sumpay sa tong kinabuhi guys kay napoy kandi diri murag kiihaw siguro po ni ba gyud unsa ni. So maning kakay lagi ta kay kanang importante national ID kay kanang bisig asa-asa ta magabangga unsa ka dakpan ka man ipakita national ID kay importante dyan na kay national naman dya. Karon magpasalamat ko kay ni Undo Manigo sa kagawad sa Puroksingo kay gipasakay ko guys. Og wa po ko gipasakay sa kagawad naggaling kakay pero bakta si Kuya Renz sunda kay nakakasakay man guys. Salamat ko ni Undo Manigo sa kagawad sa Puroksingo. Salamat nimo sir sa pagsakay. Bisan kuan lang mubuurag nang naidaan or lakunon pero ako nagpasalamat nimo kay pasakay mo sir. Salamat nimo Kuya Sir Undo Manigo ba unsa poy full name anang sir basta Manigo na lang nagagawad man. So hello guys, welcome back na pod. So karon guys kay nanaag isa ka buok officials or ba rin or nagtrabaho sa barangay hall. Diya ato makita jud ang barangay hall guys, close pa. So murag 1 hour sur murag wat dani siguro kay 8 pa man mo nag-open. So maghuwat ta sa secretary guys kay ang secretary man gud ang source of wisdom o diday source of barangay clearance kay mao mo mismo guys ang secretary may muhatag sa barangay clearance kay naka-istorya mi dari guys sa usa ka kuan po trabahante diri sa barangay Bulilis. Ingon siya nga daghan ko nang makuha og barangay clearance manang swerte po ko guys karong adlaw ko ra Diyos kaya rin swerte kaadyo ko kag ako'y kinaunhan ug ako mismo ag ni Sadyo ako jud kinaunhan nga makukuha og barangay clearance ug kuan pa ni guys og contest pa ni murag ako siguro daog kaya ako mo jud kinaunhan kay ako pa may unas secretary diri sa official karang kinasadyohan kaadyo karang
excited lagi mo ka barangay clearance kay kabaw pug ko karong adlaw guys, daghan po mo kuha og barangay clearance maunang ako mismo ni una kay sayang pug oras og di ta mag kuan maningkakay kay kung dugay-dugay ta bisig mauhay puta bahala nga naka mo nang magdali pug ko karon guys kay magbakta sa baja pug ko unja init pud ka adto jamo mo nang unta walay ka kuliang may tabo uta dai ra makuha ang barangay clearance. So karon magwatuhot sa tas ganang barangay secretary kay wa pa pud siya manang magwatuhot na gamay. So see you dadto. A few moments later. So hello guys, welcome back. So Ginoo ko mugot taron kay naa ka kuliang may tabo guys. So Ginoo ko adjud ko nag-expect guys kay makuha man ditag puro clearance di ay. Ginoo ko og expected guys pag-ingon og pagsud na log-in po ko yung na puro clearance. Wa na kalodya po sumo nang balik na po ko sa mga guys mabaktas Ginoo ka magkuha og ng puro clearance. Tapos kang Ate Rose Ginoo ko kung kabaw pa lang jud ko guys kay gikan ko adto magkuha ako puro clearance kay ojo kabaw Ginoo ko So kita tos puro clearance guys kay magbaktas ko perting inita. So karon guys finally jud guys nakaabot na sa purok secretary. So karon guys kay mukha ko og purok clearance. So nagpasalamat pug ko sa tong purok secretary kay tagaan pug ko. So salamat kaajon ja. Nako lambay, maajo lambay guys kay dako-dako pud. Ha? Wal ga kuan nagskit-kuan guys, purok clearance murag gwapa pud ni. Mani si Ate Rose, Aplido. Darang lain. Aplido. Bernales. Bernales. Si Ate Rose Bernales guys ang isang pangan. Ate Rose unja always ang plano magbuwak guys nga Rose kay may namduman nato si Ja always unja ato pong tabangan si Ate Rose guys sa iyang business nga unta mugkalambo-lambo pa ba guys ba ato siya tabangan ampo sa iyang panglawas sa iyang kaminjuon nga unta safety food sila ba guys. So daghang salamat guys ug nagpasalamat po sa ato ang mauwawan po ato ang secretary diri sa purok kay di ko siya mo pakita sa kamera na si katawa pod ano katawhan pod na dara ato ipakita unsa man itong purok secretary oy na mat nagud ati Di ko mauko. nang awaman mo yung bana guys tapos lang sur guys ha napos sa flat screen murag puhon ko ra pa tungana. Tugang salamat te. Kaya ginang salamat. Matato kabra dari guys mga batan. Nago man. Nago mga bata diri mahandog pas kamera. Di mo ko mamaak kasi pangani mo dai. Kim Ashley. Ato mo sa tabangan siya ampo guys sa ijang na-eskwela pa ka? Nag-eskwela pa kuno siya ato tabangan siya nga unta malampuson og di na mag-uyab-uyab nagsadyo kay mag-uyab ni di makaho mag-eskwela. Manang maning kamot ato tabangan siya ampo guys. So daghang salamat dai. Bye-bye. Sige, salamat. So karon guys, finally nakaabot na tayo sa kinsa ning Genevieve Butlig, Purok Chairman. Finally guys, nata ilang bahay dari. So raing paningkakay ni Kuya Renz rong adlaw. Mo ni ato ang Genevieve ba ni sakto ba ni? Butlig, Purok Chairman. So magwap. Nagkuha kag barangay. Dara gwapo nga day kadyo ni. Mao ni didagan sa kamera guys, nang mahalok mas kamera. Noo ko. Magpaperma tas purok chairman kay dili jud nilalim guys ng purok chairman kay kinakusgan jud pud ni mga bag-o po ni mga pariban guys kay na timingan siguro pud guys ganay promo mao nang lagi ating ilahan bari mga gwapa nga mari mga agaw na ako na binuang nagsud anay sila kuan guys ha sus oy Ginoo ko nga diri mga pobre asa sunod tuon nay te palaya Macho pa ng ampalaya guys kaya makatilog mata. Picture. Wako kita rin ato adventurer karong adlaw lagi. Dara guys ako sa bahay karon kay ang ano nagwapa lagi ni sila karon. Na ako kita magbabay ko. Si Ate Genevieve Bernales naman noon. Genevieve Butlig. Maning mga Ginoo ko mga anak ni Renato Adventure naghansaw mo yung anak. Patulo. Kipaspasan siguro po ninyo rin natin adventure. Kuang pa o 5. siyam. Sa kadusina. Pila ka buok karaming mga atabs ari guys. Oy. A few moments later. So finally guys, nadadaris by sa atuang Purok Fisher si Merlin Hapos. So shout out po ko sa taga Hapos family kadaga kabaw ko nga daghag Hapos family no. So mo ni jang anak guys, po ning classmate guys sa schoolmate na di ay kay ICT na sa ako is murag HA ko sa una so mao po ni pinaka
Guwapo. Napoy lang silingan dari guys nga guwapa po to ha. Si Ate Rosa. Hi Rosalyn. Rose Raquel. Sa apelido? Hi, guys. Apelido? Sa apelido mo te? Hapus tayo. Rosalil Hapus. Og lagi daghan mga hapus tadi guys. Mga buutan po rin tag-hapus guys. Bisig karon pa ko ka anis ilaha pero giabi-abi ko nila mo nang dahil pang blessing sa ilaha. Magpalanay lang. Magpalanay lang tani guys kay para po may maajuhon. Money guys, agahang classmate sa una nga. Ate Merlin guys, ijang mama ni isang classmate. So, money sila mga bulilis dari mga kanpo na dari. Uy, asa ka dai? Dapoy sa tuyo mo dai. Nakato dari ay. A few moments later. Karon guys, maginahinatag baktas. Mo ni ang mga kuan guys, mga kugihan nga mga trabahantes bulilis. Hedyo pangante, Para asa man na? vlogger man ni. Si pangalan mo ti vlog. Si pangalan mo ti? Ako, Merly. Merly Aringke. Aringke. Shout out sa ngit man dari. Dara, hindi makita kong beauty. Dara. Merly Aringke, shout out dito si Merly Aringke na. Si hi ate. Hi. Andiyan si ate Leonor. Pital Corin. Shout out po sa Pital Corin family ug ni ate May Lalim. So ate purok uno. Shout out. Purok size. Shout out ni ate. Usa ka dali yung sa imong kuan ay BHW dai sila guys, mga kugihan mo mga BHW sa Bulilis. Na mga kugihan po din sila. Uniform budak. Oh. Ate, apelido na lang. Apelido nang Aringki og Pital Corin og Nilalim. Daghang salamat kadyo sa inyong pagka maajo nga BHW sa Bulilis kay ugwa po ni sila guys, di po ni mahinlo ning Bulilis nato kay hinlo pud kaadyo na ah. Udang salamat, bye-bye. See you na lang kayo sa salamat kaadyo. A few moments later. So hello guys, welcome back to my channel again. So, barsa ba kayo guys nandiyan na kayo? A picture pa sa guys. So, before ta mag-end guys, magpasalamat ko rin sa Barangay Bulilis, especially sa kapitan nato karon si Barsa ba kayo nandiyan lang guys sa Okay, pasalamat na ni Efren Salvador bisan sa atong barangay captain bisan wala siya sa dari guys. Salamat ko sa iyang pagdiabi. Ngisi ko na po. Diyan pasalamat ko ni Ate Joan L. Lorito sa atuang barangay secretary sa iyang pagkamaajo nga tao, pag-abi-abi sa mga tao nga magari. Nagpasalamat po sa mga BHW kay ugwa po sila guys, di po rin mahilo atong barangay Bulilis. Maraming lambok ug naman dire. So masalamat ko ni Ate kasi po ni Ate, di makita sa camera guys, lajo mo pagkaajo. Leonor og si Apple Aplido Alingig. Ni pasalamat ko ni Ate Apple Alingig. So atong i-shout out ang mga ilang mga apelido diri kay aron ma-shout out to makita sa tanan ninyo guys. So shout out ko ni Ate Apelido Aringki. Mani si Ate Aringki guys, ang BHW nga pinakagwapa pod, oh, sexy pud gaadyo. Si Ate Lalim. Si Ate Lalim po mura bag bata-bataan pa pod, murag daga ko siguro po ni. Si Ate Melanie Ayuban, mura po bisa nagikan te, ma-apply ka te? Sunod si Ate Biling, apelido? Logronyo, murag si Ate, murag naning kakay sa si Ate gikan siguro kaya nagporma. Naning kakay na sabi ni Ate Joan L. Lorito atong barangay sekretary ang pinakagwapa kay kaya lang ang lang pagwapa kay murag kita mo pa-barangay clearance ra. So si Kuya Romeo Alcore mapuri kilakusgan diri sa tong barangay Bulilis kilakusgan ka no. Lasa sa ni kapitulan sunod. Og si Ate Leonor na wahay pud mo tong BHW pud nato og Inga mo niya asawa rin. oh amo ni sa asawa guys Kinagapahan ko ng asawa ko to si Ate Leonor. Abailuan ko ng baka. So nagpasalamat ko ninyo diri guys sa ilang pagpasalamat ko ilang ate diri ilang kuya kay ilang kong kiabi-abi as a vlogger pod kay mo ni ato ang kinaunahan nga vlogger sa Bulilis kintahay pod kay nakalaw na adventure nato pilaton ba. So mamay kami ang kinaburag kami sunod kinaunahan kong vlogger ang duha ka buok manang tabangan mi suporta sa amo ang YouTube channel ninyo kani nagpasalamat ko dani sa mga tawo nga nas nakapaligod na sa likod diri.
magwapo-gwapo po diri. Kay murag puhalan po ko kay mas na lang po ko guys kay in case of emergency bago na mga viruses na rin abot diri. No, salamat din Jo. Say bye-bye. Bye-bye. So hello guys, kabing pirting initan bud kaayo jamo guys. Grabe. Finally guys, nakuha jud nato ang barangay clearance. So ano lang ko magpasalamat guys kay para naabot sa bahay, mag-edit na lang pud ko para dali. O karon guys, magpasalamat taros mga tao na kapaligid nato karon nga tabang puno ng respeto puno sa vlogger. So nagpasalamat ko sa ato ang magagahom barangay power. Nagpasalamat ko sa ato ang kapitan, barangay Bulilis kapitan si Efren Salvador bisin nagkita rami gayud na guys mo vlog unta ko ni Efren pero maikog pud ko guys kay basin mingon unjag stop sa ngana. So bisan wala siya naakip sa video, ako nagpasalamat sa ato ang barangay kapitan nga si Efren Salvador bisan kabalo pud ko guys kasi siya is mismo ni tabang sa Ampapa siya marag kugihan pud nga kapitan. So ato mo siyang tabangan sa ija pagamaadyo nga kapitan nga unta daghang blessings sa maabot ni Kapitan Efren Salvador. Daghang salamat nimo Kap og nagpasalamat pug ko sa ato ang kihangat ko barangay secretary si Juan. Daghang salamat kayo nimo ma'am sa imong pag-abi-abi pag respeto sa ato ang purok secretary, purok 4, purok chairman sa purok reserve. Daghang salamat. Daghang salamat din na mo usa-usahon guys kay murag na nakita naman si Romualdez ang vlog karon. So daghang salamat ninyo og usab magpasalamat pug ko ni kanay motor ni Laboy. Sama ko ring motor. Ako po usab nagpasalamat pug ko sa mga BHW po ganina kay kugihan po sila matawhana. Nagpasalamat pug ko sa mga nag-support sa ang YouTube channel, nagmahal, kang salamat og nagpasalamat pud ko sa Ginoo kay gigiyahan ko karong adlaw bisan daghang kakulian na tabo pero nalampos man gyapon ako guys karon. Og nagpasalamat pud ko ninyo guys sa pag-support og ni Ate Flor may buholana sa iyang mga pamilya. Daghang salamat kaayo og God bless ninyong tanan guys. I hope na enjoy pud mo sa ang vlog karon banga bisig kita ra karon init kaayo. Malipayan gihapon guys kay nakuha magato ang source of kuan point. So daghang salamat guys og see you po sa next vlog. Bye bye.